Open your Bibles this afternoon to the book of Luke. Luke chapter number 16. Luke, capítulo, I forget the word for 16. 15 is 15. 16. Luke chapter 16. We're going to start at verse 19. Luke chapter 16. Now, ang mensahe karong hapon, when I left the house, I told Mother, I said, pray for me, what ko idea sa akong pagwali unya. I always have lots of ideas, lots of outlines, lots of notes, but many times I don't know until Sunday afternoon which sermon I'll be preaching. This is one of those ones, but as soon as I got here, sa diya, naglingkod ko diya sa akong desk, ang Diyos, nag-impress akong kasing-kasing, kini ang mensahe. The message tonight is very sober. Something sober, seryoso, dali joke. So mga kong mumaminaw, and don't make me fight for your attention. It's a very sober topic, very serious topic. Luke chapter 16 and verse number 19. Kung nana, say amen. Amen. Manindog paliog pas magbasa pulong sa Diyos. I'm going to read verse 19 down to verse 25 sa English una basay kaduha. You can follow along quietly in your Bible. Luke chapter 16 verse 19. There was a certain rich man which was clothed in purple and fine linen, and fared sumptuously every day. And there was a certain beggar named Lazarus which was laid at his gate, full of sores, and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. And it came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham's bosom. Abraham's bosom is kind of like a nickname for paradise. Paradisio. How do you say it? Paradiso. Paraiso. Well, I did. Paraiso. But Abraham's bosom is kind of like another name for paradise. It was the place saved people went before Jesus rose from the dead. The rich man also died and was buried. And in hell he lift up his eyes, being in torments, and seeth Abraham afar off and Lazarus in his bosom. And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus, that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame. But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime receivest thy good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted, and thou art tormented. Verse 19 sa Bisaya. Dihay uska dunahan nga tao nga binistihan og propora og pino nga lino o ganaa sa kahimtang nga haruhay matag adlaw. Og dihay uska makalilimos nga ginganlan og Lazaro nga gipahigda sa iyang ganghaan puno sa mga kabahong og nagatinguha nga mapakaon sa mga mumho nga nangataga gikan sa lamesa sa dunahan nga tao. Dugang pa ang mga irok na nuol o nanilap sa iyang mga kabahong. O kini na itabo nga ang mga makalilimos namatay o gidalat sa mga anghel ngadto sa sabakan ni Abraham. Ang adunahan nga tao as usab namatay o kilubong. O dito sa impyerno, siya miyaha sa iyang mga mata, nga diha sa mga kasakit. O nakakita ni Abraham sa halayo o ni Lazaro diha sa iyang sabakan. O siya misinggit o miingon, Amahan nga Abraham, kaloy ako o ipadala si Lazaro aron siya mo tuslop sa tumoy sa iyang tudlo sa tubig o ipabugnaw sa akong dila kaya ako gisakit dinhi ni ining kalayo. Apan si Abraham miingon,
Anak, hinumdumi. Nga ikaw sa imong tibo kinabuhi, nagadawat sa imong maayo nga mga butang. Ug sa samang paagi si Lazaro sa dawtan ng mga butang, apan karon siya mao ang gilipay ug ikaw ang gisakit. So my message comes from verse 25. Just 2 words. Son, remember. Anak, hinumdumi. Pagkampo na ta, dayon ako. Kamo makalingkod ako magwalit kaninyo. Dear Father, would you please bless the message right now? Would you work in our hearts? Would you fill me with your Spirit? Would you empower me, God? Lord, would you bless us tonight? Would you draw us closer to you? Would you help us, Lord, to seek your power on our lives so we can make a difference in keeping people from going to hell? Dear Lord God, would you help us to believe it? Would you help us to live what we believe? Dear God, please bless me, fill me, God. I need you right now. Put your hand on the message, I pray in Jesus' name. Amen. Pwede po maglingkod. Ako nagwali, gikan niini nga story daghan sa daghang panahon sa akong kinabuhi. In fact, when ako si Ma'am Ruth nag-start me sa deputation sa first time, 2008, at the second church I preached at a church in July, and then the next meeting, I think it was a couple weeks later in August, the second church nga ako nagwali, I preached from this story of the rich man in hell. Nagwali ko sa mensahe gitawag, While Hell Burns On. Samtang ang impyerno, dabi magdilaab, gihapon. While hell burns on. I preached from this message, this story, many other messages. I preached that message many times since then. I've preached from the story many times. I've read this story probably hundreds of times. Akong gibasa ni kini nga story. It's a terrible story, it really is. Maot nga story kabahin sa tao nga namatay ug nidiretso sa impyerno. A man who went to hell, and listen to me, a man who is still in hell today. Niadto siya sa impyerno, 2,000 years nilabay, ug naa pa siya dito karon. But a few weeks ago, nagbasa ko niini nga story, pag-usab. I was reading through the book of Luke, and I came to this story, and as I was reading, 2 words grabbed my attention. Son, remember. Anak, hinumdumi. I'd like to tell you tonight, Truth Baptist Church, hell will be a place of eternal remembrance and regret. Ang impyerno, mao ang lugar sa walay katapusang paghinumdum ug mahay. Not only will people in hell be tormented by the flames and by the terrible thirst and by the terrible loneliness. Dili sila magantos lang tungod sa kalayo, wala ang kauhaw ug ang kaminghaw. Dili sila magantos lang tungod sa kangit-ngit. The Bible calls it outer darkness. Dili sila magantos lang tungod sa the constant sensation of falling. The Bible calls hell the bottomless pit. Sa Bisaya, what's the word? Bungag? Bungaw nga walay kinatuban. I read it this morning. The pit with no limits. No bottom. Pero ang tao sa impyerno dili mag-antos lang tungod sa pagbati nga sige-sige nahulog. Dili sila mag-antos lang tungod sa pagkawalay laom, hopelessness.
those in hell will also be tormented by all the memories of the past. Sila dito sa impyerno, masakit pod tungod sa tanan nilang paghinumdam sa kaagi. Sila dito sa impyerno, mohinumdam sa matag panahon na sila ay oportunidad maminaw sa gospel ug sila nagsalikway. They'll remember every time somebody tried to give them a tract and they said, I don't need it. Mainumdam sila matag panahon nga gidawat nila ang tract ug nag-uli ug wala jud nagbasa. Mainumdam sila matag panahon nga ang tao nagsulay, nag-share kanila and they said, I'm busy. Busy ko, ako'y time karon. Busy sa akong pamilya, busy sa akong negosyo, busy sa kwarta, busy sa lingaw-lingaw, o kumobot sila sa impyerno. Sila mainumdam matag panahon nga sila nagsulti, busy man ko. Sila mainumdam sa matag panahon nga ang tao nagsulay, nag-share sa gospel kanila, o sila nagtubag, Katolik ko. I'm okay na akong kaugalingong relihiyon. In America, people like to say, I am satisfied with my own religion. Natagbaw ko sa akong kaugalingon relihiyon. Kung sila mabot sa impyerno, sila mainumdam matag panahon na sila nagtanaw sa sowan or nagingon, Katolik ko. I believe they'll remember every time they drove or walked past the Baptist church ug ang balang espiritu nagtunok sa ilang kasing-kasing ug nagingon kanila, dapat ka mo sulod, dapat ka magsimba dito, makaduho ka sa gospel, makaduho ka sa kamatuoran, and they pushed it off and they didn't listen. When they get to hell, they'll remember each time they drove by. Samtang sila magantos diya sa kalayo sa impyerno, sila mainumdom sa mga time nga na sila ay oportunidad nga maluwas, pero sila nagdumili. I'm saying today, hell will be a place of eternal remembrance. Walay katapusan nga paghinumdam. Lost sinners will spend eternity remembering and regretting the times when they rejected the gospel of Jesus Christ. Ang mga nawala, ang magsasala, magkahin sa tanan eternity nga mahinumdom o magmahay sa mga panahon sila nagsalikway sa mayong balita ni Jesus Kristo. Sila mahinumdom sa mga time, sila nagsulod sa mayong simbahan o nakadungo sa pagwali. Kung nagkagulo sila, kinahanglan ko maluwas. And sila naghunahuna, unya pa. Unya pa. Unya pa. Sunod na lang. Sunod na lang. How many times you heard that out soul winning? Pwede ko mag-share ni mo sa Biblia na gayong kabahin sa pag-ato sa langit? Sunod na lang. Unya pa. Do you know the great tragedy about later? Is later almost always turns into too late. Unya pa, mahimong ulahin na! Kung tao mo, but na sa impyerno, wala na'y oportunidad, wala na'y paglaom, ulahin na. Ang tao mo sulti, ako maluwas pohon, pero dili karon. Kung sila mo, but dito sa kalayo sa impyerno, sila mainumdum matag panahon na sila nagsulti, sunod na lang. Kung sila mag-close sa ilang mga mata diya sa kamatayon, o mumata dito sa impyerno, diha, sila mag-realize na ulahin na. O hangtod sa kantoran, sila magmahay sa ilang decision na akong maluwas unya. Sa sunod. Nagatuo ko nga na mga tao dito sa impyerno, o muato sa impyerno, sila mainumdum nga magmahay sa mga times nga sila nagpakarong ingno nga naluwas, pero sa ilang kasing-kasing kablo sila wala pa naluwas. They knew they were faking. The Holy Spirit was saying, kinahanglan ka maluwas. Kinahanglan ka maluwas. And they said, maulaw ko ang laing tao, hunahunang nga naluwas na ko. And when they get to hell,
They'll spend all eternity saying, "Nga naman, naulaw ko, buwang Diyos ko! Nako'y oportunidad nga naluwas! Huwag ako nagsalikway sa akong kaugalingon oportunidad." I'm saying today that hell will be a place of eternal remembrance. Ang impyerno mao ang lugar sa walay katapusan nga paghinumdom. Number one, those in hell will remember every time they had an opportunity to hear the gospel and chose to reject it. Number two, those in hell will remember those whom they loved on earth. Ang mga tao dito sa impyerno mainumdam sa mga tao nga gigugma kanila diri sa kalibutan. Sa diha ang rich man, diri sa Biblia gitawag adunahan nga tao ang rich man. Sa diha siya niabot sa impyerno. Sa diha nag-realize nga siya nakasabot na nga wala na paglaom para niya. Si Lazarus dili maghatag niya bisan sa katulog sa tubig para sa iyang kauhaw. When he realized wala na paglaom para nako, ang iyang sunod hununa iyang isulti, pero nako ili makaigsuhon. Dali ko karan na sila mo pero nako dire. Palihog ipadalat si Lazarus. Ipadalat siya balik. Pwede magbanhaw siya mo balik sa akong igsoon o kung siya mo balik ikan sa mga patay. Ako mga igsoon mo tuhog maluwas. He said, Abraham, dali ko ganang akong mga igsoon mo apil na ko dire. Let me tell you something today. Kung nakay kadugo, nakay parente, nga nasa impyerno karon, dili jud sila ganahan ikamo pil kanila. Ganan sila nga ikaw maluwas. Ganan sila nga ikaw maghimo sa decision sa pagbutang sa imong pagtuo diha ni Jesus Kristo para sa imong kabulihong kaluwasan. Look at what the rich man said about his brothers. Luke 16:27. You got it? You have your Bibles open? Luke 16:27. Let me get a drink of water. Luke chapter 16, verse 27. Kunana say amen? Amen. Then he said, I pray thee therefore, Father, that thou wouldest send him, see Lazarus, wouldest send him to my father's house. For I have 5 brothers, that he may testify unto them, lest they also come into this place of torment. Unya siya may ingon, busa ako maghangyo kanimo amahan. Nga ikaw magpadala kaniya ngato sa balay sa akong amahan. Kaya ako adunay 5 ka lalaking igsoon. Aron siya unta makapamatuod ngadto kanila. Aron dili sila usab moabot ni ining dapit sa kasakit. Ang mga tao dito sa impyerno mahinumdom sa ilang mga gigugma. Samtang sila magantos dito sa kalayo sa impyerno, sila magantos pod, masakitan pod, pinagi sa unuhuna, nga mga tao nga gigugma kanila, pohon-pohon mo pil nila sa impyerno. Sila mainumdum sa matag panahon, sila nagpabag, nagpugong sa ilang gigugma gikan sa kaluwasan. They'll remember every time they stopped someone that they loved from listening to the gospel. Has that ever happened to you out soul winning? I remember I was sharing the gospel with a 16 or 17-year-old young man over in, I don't know what barangay that is. It's probably Putol. Nag-share ko sa gospel kaniya na sudlo nun. And I was halfway through the gospel. Kung ang iyang mama ni gawas, naging, okay, salamat kayo. Kinahanglan siya mong sulod karon. And she pulled me inside and shut the door. Kung siya mo put sa impyerno, magmahaychut siya sa iyang decision niya ng adlaw. Nainumdum ko sa adlaw, nagsulay ko, nag-share sa amahan, sa member na mo dito sa Dumaguete. Yang ngalan si Joel, sa Isaiah, Joel, sa English, Joe. Ang iyang mga anak, ug asawa, nagsimba sa amuha, sa una dayon, siyang nag-stop kanila. Ako nakabista niya, nag-start ko, nag-share kaniya, apis kayo, balang espiritu, nagduot jud kaniya. Niabot na ko sa third point, nag-story ko kabayan sa regalo, naghinuwing wala katapusan,
O iyang higala niabot sa balay, ang higala mao ang Catholic Faith Defender. O wala kong nakasabot na faith defender siya, wala kong nakasabot unsa may tabo. But I knew kung padayon kong magsulay, mag-share kaniya na ay problema. So ako nagsulay, nagastorya sa iyang higala. Gana na siya magdebate. It didn't matter what he said. It was total, complete kabuwang. Pero siya nagpalibog sa iyang higala. Kung iyang higala, wala na luwas. I was so sick in my heart. Sakit sa kasing-kasing. Ang iyang anak, naglingkod dito. Just, na-discouraged yun yung anak. Nakakita, akong papatuod yun. Ang tutining tawhanan niya po. One day, that man will wake up in hell and he will immediately realize what he did to his friend. Siya nagkawat sa oportunidad sa iyang higala na maluwas. Ako naging karon hapon ang impyerno maong lugar sa walay katapusan paghinumdum og mahay. Sila dito sa impyerno mainumdum sa mga panahon na sila nagsalikway sa mayang balita ni Kristo. Sila dito sa impyerno mainumdum sa ilang mga gihigugma na pasin mo pil nila sa impyerno. Number 3, the people in hell. Are you listening? The people in hell will remember their saved friends and family members who never tried to share the gospel with them. Ang mga tao nga moabot sa impyerno mahinumdam sa ilang mga higala o mga parente nga naluwas na pero wala jud nagsulay, nag-share sa gospel kanila tungod sa ilang kahatlok. Can I ask you a question this afternoon? Unsang family member kanimo? What family members have you never tried to share the gospel with? Kabalo ka, wala siya naluwas. Pero wala jud ka nagsulay, nag-share kaniya. Unsang higala, wala jud ka nag-share kabayin sa kaluwasan. Ikaw, paingon sa langit, pero sila paingon sa impyerno. O kung sila moabot sa impyerno, sila mahinumdum kanimo. Huwag sila mga tanan. Kung nagato ka nga kining lugar, tinuod na impyerno, kung kablo ka niya na, nga naman wala jud ka, nag-uod ka na ako! Sila mahinumdum kanimo, ang ilang higala nga wala jud nagsulti nila kapahin sa kaluwasan diya ni Jesus Kristo. Sa diya high school pa ko, nakakataon ko sa kantohon. The song title was called Friends. Mga higala. But it's actually a friend who died and went to hell. Kung nagkanta siya sa iyang higala, nga wala jud nag-share kaniya. Nagkanta siya gikan sa kalayo sa impyerno. That's the story of the song. I tried to find the lyrics this afternoon. I could not find them. Pero nainumdum pa ko sa lyrics sa chorus. I want you to listen to this song. I'm going to sing it in English and then I translate it into Visayan. I want you to hear it. Pamino na ko karon. This is the friends talking about suod jud me. We went everywhere together. Kami nag-atong bisan asa pagtingog. We were friends. I went to your house, you went to my house, and now I'm in hell and you're not. Tungod wala jud ka nagingon ako. Here's the lyrics of the chorus. I'll try to sing it as best I can remember. It's been many years. So God nakadungog ko. But now I'm lost forever. I'm burning in this awful place. I'm suffering so much pain here. And through it all, I see your face.
I'm glad you're bound for heaven, and you won't reach this bitter end. But it's so hard to stay here, knowing that you were once my friend. Nawala ko sa kahangturan, nasunod ko din his kalayo. Naghantos ko sa hilabihan, samtang nahinumdum nimo. Nalipay kong naluwas na ka, o di ka mo uban ka na ko. Apan ako naglisod karon, kay higalata kaniadto. Pwede kong mga tanan nimo. Kung ikaw magalakaw na dito sa mga dalan sa bulawan sa langit, unsang higala nimo nga mainumdum nimo gikan sa linaw nga kalayo. Samtang ikaw magsinggir ug magdayeg sa Ginoo, unsang higala nimo naghilag ug nagsinggir ug naghangyo sa kaluoy dito sa impyerno. Kinsa kinahanglan bisitahon nimo? Wala jud ka nagsulay, nag-share kaniya. Kadugo, higala, classmate, co-worker. Kinsa kinahanglan nimo magtawag sa Facebook Messenger, basin layon na siya karon, pero pwede ka magtawag niya sa Messenger. It's time for us as Christians to overcome our fear. Mubuntog sa atong kahadlok. Paglakaw man sa Ginoo, pagpapuno sa Balang Espiritu, ug pag-share sa gospel sa atong gigugma. Si Abraham nagtawo ngadto sa kangitngit sa impyerno. Di nang adunahang nga tawo nagantos. Ug iyang gisulti, anak, hinumdumi. Son, remember! Ang impyerno mahong lugar sa walay katapusan nga paghinumdom ug pagmahay. Pero ganahan ko nga ikaw magmatngon sa pulong, son. Son. Nga naman si Abraham nagtawag niya anak. Lalaking anak. I'll tell you why. Because this rich man was a Jew. Kaliwa ni Abraham. Pero na siya sa impyerno tungod siya nagsalikway sa pagtuo sa iyang amahan. I'd like to say very clearly this afternoon, no one has ever been saved because of the faith of their parents. Wala itaw naluwas tungod sa pagtuo sa ilang kinikanan. Listen to me. You can be born Catholic. Pwede ka matao nga Katolika. Pwede ka matao nga Muslim. Pwede ka matao nga usa ka Hindu. But you cannot be born a Christian. Dili ka pwede maluwas ngayon usa ka Kristohanon. Jesus said, kung ganahan ka maluwas, kinahanglan ka ipanganak pag-usab. Kinahanglan ka og espirituhanon pagkatao, dali ang lawas nung pagkatao lang.
Kinahanglan ka sa adlaw nga ikaw maghimo sa personal decision sa pagbutang sa imong pagtuo diha ni Jesus Kristo para sa imong kaugalingong kaluwasan. Ako'y labon sang religion sa imong pamilya. You must be born again. Si Jesus nagingon sa John 3 verse 3, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Si Jesus mitubago miingon ngadto kaniya sa pagkatinuod, ako nagingon nga kanimo, gawas ko ng uska tao ipanganak pag-usab, siya dili makakita sa gingharian sa Diyos. Abraham said, Son, remember, siya ang anak ang kaliwa ni Abraham pero wala jud siya naluwas. Hey, kamo mga batanon, tanaw ko. Kung ikaw hunahuna, umuhat ko sa langit, wala akong kinikanan Baptist, dili tinuod na. Kinahanglan ka mismo maluwas. Wala ko nangatana karon unsang relihiyon sa imong kinikanan, nangatana ko karon, naluwas na ka. Naluwas na ba ka? Nabayad lao sa imong kinabuhi nga ikaw nag-understand, nakasabot na nga ikaw ang magsasala paingon sa imperno, dili jud ka magaluwas sa imong kaugalingon. Nabayad lao ikaw naghimo sa decision sa pagbutang sa imong pagtuo diha ni Kristo ug iyang buhat diha sa cross. Siya na lang ang paglaom nato para sa kaluwasan. Ikaw ba gipanganak pag-usab? Na tao nga espirituhanong ngadto sa panilya sa Diyos. Ang tao musulti, pero ako na tao nga Katolika. Sige. I was born a Catholic. Sige. But have you been born again? Ipanganak pagka pag-usab. Ako na tao nga uska Muslim. Sige. Pero ikaw ba ipanganak pag-usab? Well, ang akong kinikanan mga Baptist. Sige. Pero ikaw ba ipanganak pag-usab? O kung ikaw naluwas, ako'y pangatana. Kung sigurado ka nga naluwas na ka, ako'y pangatana. Unsay mong gibuha aron magpaluwas sa uban. Nagaampo ba ka para sa imong pamilya nga wala pa naluwas? We don't pray enough for our lost family members. Kulang jud ang atong pag-ampo para sa mga pamilya, mga parente na to nga wala pa naluwas. Nag-ampo ba ka para sa imong classmates nga maluwas sila? Para sa imong schoolmates sa una? Friends pa ka sa Facebook? Pero wala ka nakikita niya dugay na. Nag-ampo ba ka nga sila maluwas? Nagsulay ba ka, mag-message kanila, ron mag-meet kanila, mag-share sa gospel? Nag-ampo ba ka nga imong mga higala o mga silingan maluwas? Nangita ba ka sa mga oportunidad sa pag-share sa gospel kanila nga imong gihigugma? Sayok ko sa grammar, sorry. Pastor Mike, maulaw jud ko sa pag-share sa akong pamilya, sa akong higala, sa akong barkada. Then why don't you start walking with God? Get God's power on your life and share the gospel. Ang raso nga kita, dali maka-share sa mga gigugma na to, tungkol kulang ang gahong sa Diyos na itong kinabuhi. Nga naman kita masulti, basin si Pastor maka-share kanila. Nga naman dali man ka, ako masulti ni mga sarason, kulang ang imong gahong. Nga naman kulang ang atong gahong, tungkol sobra ang atong time sa Facebook o sa YouTube, ang gamay ang atong time sa pagbasa Biblia, paglagawan sa Diyos. We spend too much time, play, and then we have no power. Wala tayong gaho. Pisang kinsa makato dito sa bukid, mag-share sa stranger, wako kayo niya, sayong kayo. Kung dali jud ko makita niya pag-usab, sayong kayo. Well, what about your friends and your family? You need God's power. And if you want God's power, you gotta walk with God. Kung nakay hours sa Facebook ug minutes sa Biblia, naay problema. Daghan sa atong pamilya, mga impyerno, tungkol sa atong time sa social media. Because we don't have God's power on our lives. Now, you know, I'm not against social media, but I am against wasting your life. Mag-usik sa imong kinabuhi. Let me tell you something. Life is made of time.
Kung ikaw mag-usik sa 3-4 hours per day on Facebook, something's wrong with your priorities. Kinahanglan ka sa gahom sa Diyos o ang gahom dili mo abot kanimo pinagi sa Facebook. Pastor Mike, maulaw jud ko. And it's time for you to spend more time walking with God. When Peter and John stood up and preached, the men, the leaders, the wicked leaders took knowledge of them that they had been with Jesus. Na sila'y gahom, na sila'y kaisog, tuwad nadugay sila uban ni Kristo. Kasi dapat ka magpalong sa imong cellphone ug magampo pipila ka oras. Some of you need to learn to find a quiet place away from Pastor Mike's house so you can walk with God. You can't walk with God in my house. Sabat Jod. Follow your pastor's example. Go somewhere else. Walk with God. Some of you need to find Ilihan Hill. Pastor Mike, I know where Ilihan Hill is. Have you ever gone up there to pray? Some of you ought to find the cemetery. Ano man, because it's a good place to pray. Ganahan ta ang Diyos muluwa sa atong perente, pero dali ta ganan madugay sa atong paglakaw sa Ginoo. Let me tell you something. Little prayer, little power. Gamay nga pagampo, gamay nga gahom. It's time for us to get serious about walking with God. Kinahanglan ta sa gahom sa Diyos. Aron ang mga tao nagiguman na to, dali ma-impyerno. Kamusta ang imong paglakaw sa Ginoo? Let me ask you 2 questions tonight. Number 1, are you saved? Now probably we all are. Pero kung nagduwa-duwa ka, dapat ka makasiguro karon. If you have a little doubt, gamay kayo nga duwa-duha, why would you go home and risk going to hell if you die on the way home? Mga ahas ka nga mohabot sa impyerno. Wala ta kabalo sa kadugay na napasa atong kinabuhi. If you have any doubts, nagduwa-duwa ka, basin wa kong nakasabot sa kaluwasan sa una. Why don't you talk to somebody tonight and let's just settle it. Makasigurado na. Number 1, are you saved? Kung wala pa, kung naigamay nga duwa-duwa, kinahanglan ka nga mag-atimbaan ni anak karon, magtagad ni anak karon. Number 2, are you trying to share the gospel with the people you love? Nagasulay, oh I know, mag-share ta sa gospel, bisa na sa diri. What about your family? Well, Pastor Mike, I can't witness them. Okay, I would be happy to go witness to them if you'll give me their name and take me there. But it'd be a whole lot better if you'd walk with God and get God's power on your life, and then you could share the gospel with them. It's time for us to get serious. Unsay mong gibuha para sa mga tao magigugma kanimo. On every head bowed, every eye closed.